virus tibuok kalibutan. Virus nga gikan sa Wuhan, aron nga dili ta matakdan. Social distancing tang tanan, oh yeah. Kung medyo mura ka gisubawan, maayo mag-self-quarantine na lang. Baba o ilong ang sampungan, kamo permigyong hugasan. Unya atog yun nga tumanon ang mandoog tambag sa mga otoridad, dili magpapadlong. Ugaling may sipon o ubog, ayaw na tagu'i, isumbong isulti sa atong gobyerno. Usa pagpatuog yun po, magpuyo sa balay aron makaligay COVID delikado. Yeah! Virus di mo o kalibutan, kung di ka mutuman balagmit sa inyo, daghan ang matakdan. Kunya ato agyong tumanon ang mandoog tambag sa mga otoridad, dili magpapadlong. Ugaling may sipon o ubog, ayaw na tagu'i, isumbong isulti sa atong gobyerno. Usa pagpatuog yun po, magpuyo sa balay aron